matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes, pizza 7 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, ulitaw nga gikasapan sa inahan, naghikog, patay. Wanted sa Republic Act 9262, wala nakaeskapo sa kamot sa otoridad. 408,000 pesos ang balor sa droga na kumpiska sa mga otoridad. Daan nga kopya sa business permit kinahanglanon sa pag-renew og business permit karong tuiga. Unang serbisyo karavan ipahigayon sa Barangay Ubaldulaya karong adlaw. Presyo sa kamatis maabot na sa 20 pesos kada usa. Dole mutabang sa pagtumbok sa mga qualified beneficiaries sa confidential implementasyon sa AKA program. Unang DepEd Exicom karong 2025 gipanguluhan ni Secretary Angara. Balita sa gawas sa nasod, Russia gisugda na ang paggamit sa Bitcoin alang sa mga international payment. Balita sa kinabuhing Kristohanon, inahang nga Kristohanon sa Nigeria nakagawas na gikan sa mga akusasyon ngadto kaniya. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit na nato ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, napalgan nga wala na kinabuhi ang usa ka lalaki human kini giingong naghikog dito sa may Zone Orchid sa Barangay Suarez ning siyudad sa Iligan. Nadiskubrihan kini sa iyang inahan pasado alas 4:30 kapin kun kulang ang taknas kadlawon nga nagbitay na kung asa gihiktan og pisi ang liog niini. Ang biktima 18 anyos ug lumulupyo sa nasangpit nga dapit. Sumala pa sa report sa Police Station 2, adunay wala pagkasinabtanay ang inahan og ang biktima sa nakalabayng gabi. Human usab kini gikasab-an sa maong inahan. Nagbilin sumala pa og suicide note ang maong batanon. Sa pagkakaron, gipahiluna na sa usa ka purinarya ang patayng lawas sa naasoyng batanon. Wala na nakaikyas pa gikan sa mga kamot sa hustisya ang usa ka lalaki nga wanted tungod sa giatubang nga kasong may kalabutan sa Republic Act 9262. Ang nasong lalaki ang nasakuti sa miaging buntag diha dito sa Purok 5 Barangay Tambakan ning dakbayan sa Iligan nga mao ang pinuy-anan sa dinakpan. Giaresto ang maong lalaki subay sa gahom sa warrant of arrest. 72,000 pesos ang girekomendar nga piyansa sa korte alang sa temporaryong kagawasan sa naasoing lalaki. Nasakmit gikan kang alias sa Juliver, 40 anyos, lumulupyo sa Barangay Saray ang 50 ka gramos sa gituang shabu. Human napalitan og droga sa mga operatiba sa City Drug Enforcement Unit niadto nga nakalabayng gabi dito sa Purok 11, Barangay Tomas Kabili ning Dakbayan, Siligan. Gibana-banang mo kantidad ang droga
o 408,000 pesos. Nakuha kini sa belt bag sa suspect. Sumala pa niya, gibilin lang kini ngadto kaniya sa iyang kaila. Nagtingkagol karon sa kustodiya sa Police Station 2 ang suspect. Ang daan nga kopya lang sa business permit ang kinahanglan nga dalon sa mga negosyante nga mo-renew o mag-renew sa ilang business permit karong tuiga. Sumala pa kang Rodora Omlero, ang head sa Business Permits and Licensing Office. I-check lang sa system sa BPLO kung nakalukat na ba kinig business permit sa niaging tuig o kwentahon ang mabayad nga business tax. Gipasabot sa BPLO nga lahi ang mabayaran nga business tax sa negosyante matag tuig kay nag-agad man kini sa iyang kinitaan. Muhatod og nagunang serbisyo ngadto sa tugkaran sa Barangay Ubaldulaya ang serbisyo karavan karong adlaw Enero 7 adlaw Martes. Usa sa mga benepisyo kon usa sa mga serbisyo nga mamahimong i-avail sa mga residente mao ang libreng check-up og mga tambal. Lakip na niini ang serbisyo sa nasyonal nga ahensya. Sa Enero 9 ning tuiga, ana usab ang serbisyo karavan sa Barangay Villaverde nga mohatod og serbisyong medikal, legal, agricultural og uban pa sumala pa sa nahipos nga kasayuran. O karon sa balita sa kauluhan. Labaw pa mitaas ang presyo sa kamatis sa mga merkado subay sa monitoring sa Department of Agriculture. Sa ulahing update sa ahensya, misaka sa 360 pesos kada kilo ang presyo sa kamatis, ilabi na ang nindot nga kalidad. Bot pasabot ini nga ang usa ka kilo sa kamatis ang mas mahal pa kaysa usa ka kilo sa manok nga moabot lamang sa 240 pesos kada kilo. Kini ang halos susama sa kada kilong presyo sa pork shoulder nga kasamtangan nga nasa 390 pesos kada kilo. Sumala pa sa Department of Agriculture ang mga medium size nga kamatis ang moabot na sa 20 pesos kada usa o mas sobra pa. Una nang gisulti sa ahensya nga ang mga sagunson nga bagyong mikusukuso sa Pilipinas ang nagunang hinungdan sa grabe nga nakaapekto sa supply og presyo sa mga agricultural products. Pinakauna ang mga gulay sama sa kamatis. Gawa sa kamatis, gibantayan usab sa Department of Agriculture ang sobra nga pagtaas sa presyo sa siling labuyo sa mga merkado. Base sa update sa ahensya, moabot na sa 1,000 ka pesos ang kada kilo sa presyo sa siling labuyo gikan sa kanhi 900 pesos kada kilo. Pipila lamang ka mga adlaw ang nakalabay. Gipanguluhan ni Education Secretary Sani Angara ang unang Exicom meeting sa 2025. Gituki nila ang mga proyektong nahiuyon sa agenda ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Lakip na nini ang mga proyekto aron mapahapsay ang kalidad sa edukasyon, pagtukod og mas daghang lawak saringan og pagpalambo sa kondisyon sa mga magtutudlo, pagpahapsay sa programa sa computerization alang sa pampublikong tulungaan, pagpangandam alang sa kalibutanong pagbansay sama sa PISA, pagpakigatambayayong sa DOST aron mapakusgan pa ang edukasyong pang-agham. Tumong sa nasong mga proyekto nga maanindot pa ang edukasyon sa Pilipinas sa ilalom sa pagdumala ni Secretary Angara. Mutabang ang Department of Labor and Employment sa pagtumbok sa mga kwalipikadong beneficiaryo sa conditional implementation sa ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Sumala pa kang Dole Undersecretary Benjo Benavides nga sa bisa sa Convergence Program o pakiglambigit sa pagpatuman sa AKAP. Mutabang ang Dole sa Department of Social Welfare and Development sa pagtumbok sa minimum wage earners. Lakip na usab nini ang gitakda kon pagtakda og mga dokumentong ilahang isumite aron mapamatud-an nga sila ang minimum wage
earner nga mamahimo nga makita sa ilahang mga kontrata, Certificate of Employment o Income Tax Return. Alang usab sa mga trabahanteng wala pa sa minimum wage, ang kita mahimo silang maghataw og certificate gikan sa ilang employer o pwede usab nga sila lang ang mismo ang maghimo og certification. Samtang moduyog usab ang dole sa information dissemination sa publiko aron ipasabot ang AKAP program. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagsugod na ang nasod sa Russia og gamit og Bitcoin isip option alang sa mga international transaction. Sumala pa sa Russian government nga ang mga Bitcoin nga anaa sa Russia pag-eksperimentuhan aron nga gamiton alang sa mga international transaction sama sa pagbayad o pagpadala og salapi. Bisan pa man nga dili supak ang pagpalit og cryptocurrency sa Russia, bawalan pa sa kasamtangan ang paggamit og crypto alang sa mga transaksyon. Kini nga pagsugod usa pa ka eksperimento hangtod nga malegalize ang paggamit sa Bitcoin alang sa mga transaksyon. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakagawas na ang usa ka Kristohanong inahan sa nasod sa Nigeria human kining nakigbatok sa iyang kaso sulod sa duha og tunga ka tuig. Ang nasod Kristohanon giakusahan nga naghimo og pasipala kaniadtong 2022, hinungdan nga siya na priso. Gikasuhan siya human nga gipasanginlan siya nga nagpatay og nagpakatag sa namatay nga Kristohanon nga gidaoban tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Tungod sa sayop nga akusasyon nga siya ang naghimo sa pagpatay, gisunog sa mga katawhan ang iyang panimalay samtang siya atua sa bilangguan. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang hanging amihan padayong makaapektar sa Northern o Central Luzon. Shoreline ang makaapektar sa Eastern section sa Southern Luzon. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Metro Manila, Ilocos Region ug ubang bahin sa Central Luzon ug dinhi sa Mindanao ang makasinati paghapon o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa hanging amihan, shoreline ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 20 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganahan sa alas 6:23 ug mosahop unya sa alas 5:42 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.